Sunod ka. Kinindot ka lang. Yung naman ka diri. Ingkay lahat ko mo mga bugnaw nga lugar, mga nindot nga lugar. Oh, kakalino diri. Oh, bugnaw. Bugnaw. Oh, nindot pa diri kay safety. Oh, nabi ko ang bertahan. Oh, safety ka diri. Bugnaw mo diri lugar. Ano ba lagi gusto nimo pod? Murag paditso na may palangit. Di ba na imo gusto ka yato sa langit? Wala diri kwarto nga bugnaw. Dili mo na kung gusto. Ingon ka, imo ko ilaag nindot nga lugar, imo ka ko i-shopping. Shopping. Napa ko ti kwarta ko paghuwat. Ay, sa kabong nga babae ba? Oh. Suki mo sa mga lalaki. Shopping. Naon yung sipunda ko ng karaan. Oh, kamo po mga lalaki kay iyong giapas sa mga bayi, i-jerjira po. Wala, sus eh. Mura mo nung yaw ka dala nga mura mo tamang kuya po noon nga magtiayo man tapos ikaw mo. Abi nimo dili ko ganahan dalog inaning abang-abangan kidagdag ko mahununaan. Ah, sudagan kita aki diri nga kuan nagminani mga lugar. Sidagan ko kag mga ex. Dili sa mga ex ako mahununaan kay galaban mga lalaki ang mga bayi dalog na nila og kanang hote dalog nila og abanganan ilang dugsakon paghubat pahilakon dayon pakasahon. Oh, yan. Hugot panood ko dahil. Dili ko ganahan ani. So, bukay din ka sulod sa baan mo eh. Sige pa magkakyaw-yaw eh. Kung saan mo yung gitugayan mo. So, kaya na rin. Nalihita na. Hayayang na. Sayang oy. Di ba naman mo gusto, di ba? Sa mga di gusto mo ani mo hindi mo nimo gumahani ta dinhi. Kahila ko di mo oy. Mura mi ka kasarang og kapulo oy. Ano ka mo sa kapulo? Ang imo masarang na ba pero ra ko sa tuwa. Mabilis ko ka sa tuwa. Dili ko ka nga internet iwaso na pati na kapuya. Magyaw-yaw balikin eh. Naman siya. Nausap to nga ako ang Jud. Di ka na ako sa tunga niya eh. Gusto garang duwa. Ah, gusto na ko pulo ka raw. Ang grabe. Pag-imumura mo nung helicopter noon. Oo naman, kaya nakatitig sa baril, pwede siya aggressive kayo. Nga ikaw, lalo ko naman makasarang ka na ako. Basta lang yan naman. Di ba? Ingon ka gusto ka malipay. Gusto ka malangit. Huwag ka na takadri. Mura mo naglangit. Ito yan takadri. Malipay. Laki na ako ni pasabot ng balipay. Gusto na ko nga imo ko i-shopping. Shopping! Sino siya shopping? Ang kwarta mo yung muna. Ikaw ba mga asawa, no? Puro yung kwarta yung muna. Puro shopping na yung muna ninyo. Ikaw no, hili kita yun ani. Siguro dagati ka mong babae, gala yung ani. Abanganan. Uy! Ako dagang ganda ng babae sa abanganan, inani? Wala, uy! Taka lang ka! Ikaw na din, inani, din kay gusto ko malipay. Kaya mo nang gingon mo, gusto ka malipay. Eh, kahilat ko di oy. Wala ko na si kukuhan ko na muna. Dili ko. Hindi na kinakukuhan ko to. Ay, sa mukha rin. Gidugo ko. Ha? Gidugo ko. Hindi mo na gani. Ay! Huwag ka kasulti ng ganina. Iwan ka. Ah, wait lang. Mawag. Mawag yung sapot eh. Hindi klaro pa. Asar dito ka. Ang sapot na ko. Shopping ko di mo. Dili mo palangit. Sulti, dahil ka kumapakaginugo kay shopping ka na. Ah, mo rin hindi mo tuyo din ako. Ginugo mo rin kayo. Kasi itong pati, shopping eh. Ikaw na puyot rin. Parang di mo eh. Hindi naman. Ano mo na mo eh. Kung bago ito mo pag-away. Ay, hindi